Yan na. Yan na. Didi na mama. Tinuog ko iluwa. Tutoy ba? Para pa igipay ito gatas si mong papa. Magpalutas na ka? Pulboson lang ni Uy. Trapa na bababa o tanawa. Hindi na. Say problema nimo. Ha? Say problema nimo. Ginawa ko. Yag. Ang ni Boseng basta patutuyon, ha? Di na. Ano man? Oh, ha? Mo na siya basta patutuyon sa iyang mama. No. Ang nga bata, uy. Ang nga, uy. Nganon di man na magtutoy na kang mama na. Ha? Ang nga, uy. Kana landay imo, diday ka sa didi ni mama. Magpalutas na ni. Kung narabay palit og gatas si mong papa dong. Kasi nato ka, no? Nganon di naman na magtutoy na kang mama na. Ha? Way lami ang didi ni mama? Ha? Way lami? Nay mo palit love.